Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Diyos ko. Wa bumahibaw si Milagri nga ang inahan ni Pader. Maurasab si Anghela nga akong uyab sa una. Unsam kay iyang ikasulti kung mahibaw siya. Lahir wag utok ning bayana. Mayong buntag, Piping. Pader ka. Unsa sa kay iyang ikasulti kung mahibaw siya. Noy? No. Oh. Ako ra ni, Noy. Oh, sorry, Pader, sorry. Wa hindi ka kabantay na ko, Noy. Matay, wa mangyud Pader, kulbaan ako eh. Naunsa naman ka, Noy. Nagka-nervyoso ka naman. Gabi sa biyay, naglaem rin ko doon imong lawas. Mao day nga wa ko makabantay nimong miapil sa mga performance. Oh, dito ra ko sa likod nagtanaw. Tingali kung sana na, ha? Pa-check up na sa runda ka. Nagpa-check up ba ako atong nangadto Miss Milagring sa syudad atong miyaging buwan, Pader? Unya, okay ra to. Okay raman. Amping lang yun, Noy. Wa naman ka magkabata. Kusad ka na usahay. Doon na may pamation. Si mama ni mo, Pader. Oo, doon na sige pamati, oy. Pero magsumba masab siya para doon na siya exercise. Mo de nga nindot gapog lawas imong mama. Ha? Ang akong ipasabot nga himsog ba dili masakiton og panglawas. Oo, kaluoy sa Ginoo. Magsige masab siya lakaw adto sa simbahan. O kung sa panay mga activities. Kaya kung magpuyo lang permis ba magluya magyod. Waday nung ka mabusog gabi, Inoy. Pilam sa mo kabuok mo nagsuon, Pader? Kami? Oo. Ako rang usa anak, Noy. Mao ba? Wa may anak sila si Mama o nga ako ang stepfather. Anak man ko ni Mama sa pagkadalaga. O wa ko makaila sa kung tinuod nga amahan. Kinuo ko. Nga naman ko, gikulbaan na sa kong maayo. Wa pa ginawa magkitang mama, no? Oo, wa pa yun. Ay, sorry Lord na makako. Malitahon sa to ako mama, eh. Malitahon yun. Ha? Maila mas dagway, Pader. Murag si Milagring God. Pero buotan siyang pagkainahan, eh. Wag ko na pasagdi. Iya kong gibuhi sa kaugalingon niyang paningkamot. Looy man kay si mama, no, eh. Sa wapas lang ang minyo sa akong stepfather. Gisalit ko ay siya siyang pamilya, kay nabuntis lagi. Trabaho siya, bisag unsa. Kay numdum pa ko nga gamay pa ko, iya kong ikuyog kung manglabada siya. Taong sad ni Anghela. Noy? Nagkailag ka ni mama? Nagkailag ka niya, Noy? Ikaw may ingon nga Anghela yangan, di ba? Okay. Nagasulti ba day ko? Ma'am Anghela day. Ay, ako sang gibundak yangan. Okay ra, Noy. Oy, ma'am, good. Basta, mao to sa una, Noy. Pait siya nga mong kaagi ni mama. Maubita to sa una nga naglagot ko gugmayo sa akong amahan. Mao ba? Oo. Dapat ito'y panahon nga nahimo siyang tindiras o sa karinderya. Waday ko no siya sweldo adto, pero libre may kaon. Noy? Okay na ka? Miot man akong dugan naminaw ni mo, Pader. May pagka, Noy. Dibati ka sa mong kaagi ni mama. Ang ako kang amahan, no? Buhi pa ba ka siya? Nagunaw na ba ka siya namo ni mama?
May pagkanoy, dibate ka sa among kaagi ni mama. Ang ako kang amahano, buhi pa ba ka siya? Nagunaw na ba ka siya namo ni mama? Naunsa man ko. Di man mawas kung unahon na ang gipanulti ni Pader. Nganong nahasol man kong maayos ang gisulti. Pagtarong diha, Piping, ha? Oh. Ayuhan nagbahin ang kwarta. Kanahan man si Milagring. Nagdamgor day. Sabi na kong nakabasas kung unahon na. Oh! Di yun ko malibo sa imong dagway, Felipe. Ngano kang ingon adto man ang sinultihan ni Anghela? Dili ka nga. Imposible. Impossible. Di na mahitabo kay way nahitabo na mo sa una. Tempa. Wa bagyo kay nahitabo na mo. Matay nalimot man ko. Nalimot na ko. Tempa. Murag doon na tayo nahitabo na mo. Aha! Ah! Oh. Ikaw di ay naglungkab sa kalderong pipinga ka. Busit yun yung Milagring. Lubot-lubatan mo lang ta. Bangon ko, be. Baling ko kiga. Oy, asa ka, Ping? Unsan sa kay gidam ko ay. Nanguta na mag-asa ka. Asa ka, oy! Asa ka? Oy, ano man ka nga nangutana raman ko? Nagbatag na ka? Ang na magdatog. Nangutana ko di nagmatagyod ko. Ganina naman kasi yaw-yaw nga natog ka. Ha? No? Nagdamgo ka nga, naglungkab ko sa kaldero. Oh. Pues, imo lang gisulti. Oy, mao ba, Ping? Mao na nga, mubalhin lang ko higda kay di ko katog nimo. Ay, be, mubalik kong posisyon, be, aron. Dili na ko magyaw-yaw. Mutakilid na ko. Kana. Sige na. Higda nagbalik, Ping. Dili na lagi ko magyaw-yaw. Ay, salamat pa na magyaw-yaw. Bahala na lang hago kay anad na ko ana. Ay, matug na ko. Salamat, Felipe, ha. Kung nuha ka pa, kinsa kay makatabang na ako. Hala, uy. Nahinumdum na masag kong Anghela. Maubitaw to nga naglagot yung gusto tinuod akong amahan sa una. Kay pait kay ang among giagian ni mama. Pastilan, kinuuno. Pastilag ako ang... Pero di gutingali ako eh. Unyag ikaw. Unsaon man. Kanahan sa biyay ng mga damgong Milagring. Uy, muigo man ako. Lubat-lubatan yung magpirmi ni da. Ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman. Inuo ko. Dapat man, di kanta pa. Wala ba masubay sa kasada sa tunog? Agoy, gitandayan pa ko. Kabuka na mas paa. Murang haligis kapitulyo. Agoy, gigakos pa yun akong liyong ko. Ginoo ko. Wala naganap kaugot niyang pagpit kong liyong ko. Greng, kuha ni mong buktol.
Ping, ayaw panguyab at tubangan sa pagkaon, oy. Nagduka pa manggug ko, Gring. Unsa naman sa di kang orasan na tog? Nagunsa pa man di ay ka? Nagsigir akong paminaw nimo. Bisag na to, magsigyaw-yaw. Imo pang gipiit akong liog. Kunya, imo pa dyan kong gitandayan. Kaya wa pa man ko magmata. Bidak, wa pa kong mata. Matay kong di oras ng kalaki. Oy, hala no. Mao ba, Ping? Ay, pasaylo agad ko, Ping, ha? Huwa man gyud ko'y kalibutan, Ping, good. Idas na may lupi pa man noy nagbata ni mo milagring. Ay, gikapoy lang yung tingali ko, Ping. Perti man gud akong kiat sa party ni Padre. Ah, dugaya ko nung nuwasan. Ato pa man tumyaging gabi eh. Ah, Grabe. Oh, Kuya? uy, si Lida. Hi, kuya. Uy. Hi, nang milagring. Nasa Oh, di kalong. ni aman sad lagi di ay ka. Ay nagkuyog di ay mo. Diin man mo gikang duha, oy. Gisugo ming Father James nang. Aw, abi na kog lain inyong gilakaw. Ah, ikaw ba? Unsa na sana imong hunahuna na nasad? Kuya, pakuyugon ko na kang father sa syudad. Ha? Humagpaniod to mo mugikan, kuya. Ugma na mo sa buntag malik. Uy, adto siya matog sa syudad. O nang. Uy, nga naman. Magunsa man di sila dito. Murag mo adto mo to sila sa palasyo. Archbishop's Palace nang. Pinayanan ano? sa Arsobispo. Uy, hala. Mukuyog sad ko, uy. Gusto kong makaadto. Ikaw nalay koyog ni Pader Gring. Di na lang ko. Ato na lang ya, kuya ha. Pagdalang ko ng extra nga sa obon. Si Milagring Ray mo koyog ni Pader dahil da. Ato sa mi, kuya. Nang. Sige, Daylida. Ato sa mi. Nang, kuya. Bye-bye. Arinte. Maoy suloba inig adto ninyo sa palasyo tong polo shirt nga blue pink, ha? Katong regalo ni Padre nimo pag Pasko ba? Ikaw nalay koyog niya. Ay pagtarong rago diha, Piping. Magbinuang man ka, uy. Wa ko magbinuang. Di ko mo koyog ni Pader. Pagtarong rago diha. Ay nagtarong lagi ko. Di ko mo koyog ni syudad. Makuyawan ko. Makuyawan sa unsa man, ha? Piping.